Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. At syempre kung bago ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. So ngayon mga kailaw ay meron na naman tayong panibago na namang pag-uusapan. So, kumusta kayo dyan? Sana ay nasa mabuti ang kalagayan. Even though marami ang mga pagsubok sa ating buhay, ngunit dito pa rin binigyan ng pagkakataon sa ating buhay na Diyos na tayo po ay patuloy na mabuhay dito po sa mundong ito. At sana'y ang mga pagsubok ay atin pong malalampasan sa pamamagitan ng ating pananalig sa Kanya. So sa atong mga kabisayaang mga kaigsunan, mayong pagtanaw dinhi sa ato ang ipaabot kaninyong mensahe mga kailaw. Tungod kay usa-usab kita ka Bisaya, so ato gyud nga i-address kini sa tanang mga Bisaya, kining atong ipadangat nga mensahe sa atong buhay nga Dios. And syempre sa uban po natong mga kaigsoonang mga taga Luzon, sayod ta nga dili tanan sa Luzon Tagalog, daghan po diha nga mga kabisayaan, daghan po diha nga mga Bisaya, mga Cebuanos pod nga mga kaigsuonan or mga kailaw. So nini nga tungora mga kailaw, doon na nasab kitay hisgutan, kabahin gyapon kini sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios kanunay man kining maghatag kanatog mga maayong mga butang, maghatag kanatog dugang kalig-on sa espirituhanon, busgon ta kung kita nagutom, o niya dili kita magmahay kung ang pulong sa Dios ato akining makaplagan diri sa ato nga kinabuhi. Ani kita karon dinhi sa Salmo 34 bersikulo 8. Sa gihapon mubo kaayo nga passage sa Biblia mga kailaw. Pero bisan pa man sa kamubo niini, daghan gihapon kinig mga importanteng mga butang nga ikadalit kanatong tanan. Sumatud pa sa pulong sa Dios, Salmo 34 bersikulo 8. Sulay ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang tao nga modangop kaniya. So sa ato palang pagbasa mga kailaw, naghatag na nato kini og interest nga diin makita nato ang mga benepisyo dini diri sa ato nga kinabuhi kung ato lang gyud nga buhaton ang iyang giingon diri sa iyang pulong. Kay matud pa, sulay ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Ang benepisyo nato ining madawat kining kaayo sa atong Ginoo. Apan kung wala nato buhata kining first nga step mga kailaw, kailangan gawin ito sa tao. Sulay or try, subukan, di ba? Hinanglan nga naagid tay pagsugod sa pagbuhat sa iyahang kanibang kaubuton. Kung pagtuo dili nimo langanon ang pagtuo, sulayan nimo nga mutuo ka, o kinahanglan nga sa imong pagsulay, sa imong pagtuo kaniya, nakasiguro ko nga dili na ka mubuhi pa kung natilawanan nimo mga kaigsunan. So makita nato matud pa sa pulong sa Dios, ipakita diya si Ginoo ang iyahang kaayo. Munang kinsa mang tawhana nga musulay sa pagsusi diha sa kaayo sa Ginoo, siguradong
makita gyud niya kay ipakita man sa Dios ang iyang kaayo. Dili niya langanon nga makakita gyud ang tao kun buhaton lang sa tao ang pagsusi niini. Labi na kitang mga nakakaplag kang Kristo, nasulayan na nato maong nagpadayon kita. O dili pud ta angay nga magapabaya ra pod, kay kung dili nato padayonon ang ato ang pag buhat unsay ipabuhat sa iyang pulong, basin unyag mawad-an ka og gana, kay murag ma-feel na unya nimo nga murag wala na mamuhat ang Ginoo tungod kay wala pug ka wala na makita sa Ginoo ang imong pag-alagad, wala na kamo serbisyo ngadto kaniya. Sumatod pa dinhi nga sulayan ginato matag adlaw ato agyod nga susihon, kuhaon pa ginato ang mga butang pang importante kaayo nga makita nato. Kay matod pa dinhi makita gyud nato ang kaayos Ginoo. Ang kaayos Ginoo dili maihap sa kadaghan mga kailaw. So kay daghan kaayo kini. Bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Bulahan kaayo ka kung mudangop jud ka sa Ginoo. Kaysa ato kas tao mudangop mga kailaw, dili jud ka bulahan, kay daghan kag madungog nga mga istorya kung mudretso ka lang sa tao. Mabita nga atong nahisgutan kagahapon nga kinahanglan adto kita sa Ginoo mouna, dili ta mudretsos mga kasangkapan lamang, kay lisod kayo kung mudretso tas mga butang, diretso tas mga tao, wala nato gipangayo sa Ginoo ang saktong direksyon. So bulahan matod pa dinhi ang tao nga mudangop gyud sa Ginoo. Way lain nga unang lakang nga himuon ng tao, pinakaimportante ang pagdangop sa Ginoo. Sa ato pa kinahanglan makamaota sa pagampo. Kinahanglan nabatasan nato ang pagpakigsulti sa Ginoong Dios. Unya nabatasan pud nato ang pag-abli sa iyang pulong og ato kining pagabasahon. Kay dili pud maayo nga dili nato basahon ang iyang pulong. Kay usa man is paagi nga kita midangop kaniya. Nangita kita sa iyang kaubuton ug dinhi nato makaplagan kung unsay kaubuton sa Dios mga kailaw. Munang ayaw paglangan sa pagbuhat niini. Kay dinhi mao kini ang yawi aron nga ang mga panalangin o ang kabulahanan ato ang maangkon sa diha nga musugod na kita sa pagdangop kaniya. Busa anos ka pa man musugod mga kailaw. Ayaw latang panahon nga malimot na ka sa pagduol kaniya, kay ang imuhang rason busy pa kaayo, dili pa kakahigayon. So anos pa man kung magsigi kag balibad, magsigi kag pangrason. Mahurot na lang ang atong adlaw sa kalibutan, magsigi ra tag balibad, magsigi tag pangrason, magsigi tag pangitag mga rason nga mao na wala pagyoy higayon kay busy daghang giatubang. Lisod kayo mga kailaw kung moabot ang panahon nga mokalitlag dakop kanimo ang imuhang gikadlukan. Munang nasayod na tag-unsalan ka na, mao ang kamatayon sa tao. Kay siyempre tanto nato nga paglingaw-lingaw, pagkabisi diri sa kalibutan, mugulang man kita, mudugay mo samtang magpadayon nga kita dugay na diri sa kalibutan, may tabo nga ataw sayod gulang na data o niya mo kalitra og abot ang kamatayon. Munang nagsige lang tag-on niya sa pagsugot, kay lagi daghan tag buluhaton, daghan tag gikabisihan,
nga unta mas importante mining pagduol gyud Ginoo mga kailaw. Ang mahitabo bati ang hantungan sa kinabuhi. Manang mintras doon na pa'y tsansa, siyempre, sugdi na kung wala pa masugdi. Kung gisugdan mo na pod, nan padayon, hangtod na kana siya sa katapusan nga tagal nga gihatag sa Ginoo ni ana. Kay sa diyang masulayan nato ang mga buhat sa Dios diri sa kinabuhi, di kita magmahay mga kailaw. Daghan siya mga ipadayag diri kanato. Daghan siya mga butang nga diin malingaw gid ta diha sa iyahang presensya. Dili boring ang pagpangalagad sa Dios mga kailaw. So sayop nang gingon sa uban nga boring kuno kaayo. Nganong boring para nila tungod kay tingali kana sila kung musimba, igo lang pumupungko, igo lang maminaw, then pasinaw ug igo lang pod nga pagpauli, wala ra pod buhata ang gingon sa pulong sa Dios. O nga boring para nila kay wala man nila sabta. Wala nila pamalandungi kung unsa gyud ang pulong sa Dios. Pero gipamalandungan pa na nila unya ilahang gitrayan og aplikar ang giingon sa pulong sa Dios. Dili boring mga kailaw. Kay matod pa dinhi makita gid nato unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Every now and then magpadayon ang Dios sa pag-demonstrate sa iyahang pagkamaayo. Dili niya kana hunungon kung kita